Maayong adlaw, kids! Welcome back sa tuang Gen Z Online. Ako si Teacher Mamie, ang ga-welcome kaninyo. Nang hinaot ko nga, nagmalipayon mo ug naa sa mayong kahimtang sa tibuok ninyo nga simana. Halos face-to-face na ang mga public school sa elementary. Ang private school, wala pa ang uban. Pero bata, diligid kalimtan nga ati manu nato ang ato ang kinabuhi, ang ato ang lawas, mag-inom taong food supplement, magkaon taong masustansyang pagkaon, matulog tag insakto nga 8 ka oras, mag-inom pud taong daghang tubig. Daghan pa ang ato ang dapat buhaton sa pag-atiman sa ato ang lawas. Pero dili usab nato kalimtan nga ati manu ang ato ang espirituhanong nga kinabuhi. Sa ato ang pagpadayon karon, nahinumduman pa ba nimo kung unsa ang ato ang Bible lesson tong niaging episode, ang ato ang memory verse? Bata, sa karon nga episode, atong sayron kung kumusta ang bagong hari sa Israelites. Kumusta ang resulta sa ilang pagpamugos tungkol kay gusto nila og naay hari? Nagbatinumanon ba sila sa Dios? Nangayo ba silang pasaylo? Tara, ato kining sugdan, pinaagi sa pag-ampo. Makipag-istorya kita sa Dios. Isulti nato tanan ang atong ginahuna-huna, ang ato ang motibo, ang atong pagabuhaton, ug sa atong matag-istorya, matag words nga mugawa sa ato ang baba. Bata hinumdumi nga ikalipay ba kini sa Dios o dili? Isulti nato ang atong mga pagpasalamat. Pwede nato siya pasalamatan nga nakauban ang ato ang pamilya ug ato ang friends. Pwede nato siya pasalamatan anytime, anywhere. Pwede kusog, pwede hinay, pwede nga sa huna-huna lang. Tungod kay ang Dios, matinud-anon siya nga maminaw. Magsorry ka, maminaw pud siya ug maghatag kanimo og kapasayloanan ug motubag sa uban pa nimong pag-ampo. I-fold nato ato ang kamot aron walay kuhit. Walay magkuhitay kung naamang tapad. Ug ipiyong nato ang mata aron dili ta maisturbo sa nindot nga talan-awon sa palibot. Ginoong Dios, salamat sa karon nga adlaw. Salamat sa good health. Salamat nga hangtod karon ikaw naga-sustain sa among gikinahanglan, pinaagi sa amo ang ginikanan. Ginoo, ako nagaampo sa bata, nakikuyo ka na karon nga kung naaman siya gibati nga dili maayo sa iyang lawas, ikaw mag-ayo gikan sa ulo hangtod sa lapalapat, tanggalang iyang sakit. Tabuni siya sa imong bilin nga dugo sa iyang pag-eskwela, sa ihang panimalay, uban ang ihang ginikanan. Pasabta siya sa imuhang pulong karon nga adlaw, karon nga episode. Ug ang teachers, Lord, ikaw Ginoo magauban nga masaysay sa teachers kung unsa ang imuhang pulong. Ug masabta na kini. Uban ni kini nga episode ug ikaw ang among ginatuuhan nga magatubag sa among pag-ampo. In Jesus' name, Amen. Ako si
Teacher Ivy, ang inyong makakuyog sa atong memory verse karong episode na to. Mga bata, kahibalo ka ba? Nga, usahay makahimo kitag sala sa matag adlaw ug dili gayud nato malikayan? Sala nga usahay, suguon ta dili ta matuman. Usahay, maghimo ta og mag-answer tag module apan bayaan na to kay tamaron ta. Usahay, kanang muhimo ta og kanang sala nga dili na to mamatikdan nga sala na day kadto. Usahay mo isip ta, mo sulti ta og mga bad words ug makahimo ta. Apa na realize baya nimo bata nga kanang wala ka nakahimo nya wala pud nimo gisulti apan sa Dios sala na kadto. Ang atong memory verse nagasulti dinhi nga makit-an sa Biblia. Makita sa New Testament dinhi sa libro sa James. Ang atong memory verse makita sa James chapter 4 verse 17 nga nagaingon, to him that knoweth not to do good. Unsa man ang buot pasabot niini? Nagsulti diri, ang Dios nakisulti kanimo. Unsa ang maayo ug tama nimo nga himuon. Paano? Paano nimo mahibaw-an nga tama ka ng imong ginahimo? Ang Dios mga bata adunay balaod nga nagatabang kanimo, kanako ug kanatong tanan aron imong mahibaw-an kay kini gisulti sa Dios sa iyang pulong dinhi sa Biblia. Kinahanglan lamang nga imong basahon ang Biblia aron mahibaw-an gayud nimo ang gustong isulti sa Dios ug aron mahibaw-an nimo ang tama ug ang dili tama. Nagsulti usab siya, and doeth it not, to him it is sin. Ikaw ug ako nakahibalo nga mauna atong himuon, no? Pero dili na to mahimo. Ikaw ug ako nakasala tungod kay gilapas nato ang Dios. Mao kana ang ihang gisulti sa James 4:17 nga nagaingon, therefore to him that knoweth not to do good, it doeth it, and doeth it not, to him it is sin. James chapter 4 verse 17. Kung ikaw bata, naanay Jesus diya sunod sa imong kasing-kasing, pangayo og tabang sa Dios, aron ikaw matabangan sa pagsulti nga dili ikaw matintad. O kung ikaw wala pa Jesus diya sunod sa imong kasing-kasing, bata, ang Dios dili gayud makatabang kanimo tungod kay wala pa nimo gisalig, wala pa nimo gituuhan si Jesus nga imong personal nga manluluwas diya sunod sa imong kasing-kasing. Gani mga bata, kinahanglan gayud nimong tuuhan si Jesus nga siya ang niangkon sa imo, sa ako, sa ato tanang mga sala. Siya nag-antos, namatay, ginubong, ug nabanhaw. Ug karon naa sa langit nga nagahari. Ug gusto ni Jesus nga imong dawaton siya diya sulod sa imong kasing-kasing aron matabangan ikaw sa paghimo sa tama. Ug sa atong story karon, paminaw kamo aron matabangan ikaw kung paunsa pagid ang pagsalig diha sa atong Dios. Karon para ma-memorize natong atong memory verse, magtula kita og stop and stick. Okay? Kung itaas na ko kining kamot, tayo stop sign, isulti nimo ang verse sa makadaghan. Kung ibaba na ko ang stop sign, padayon ikaw sa pag-recite sa atong verse. Gipadako na to ang verse aron inyong makit-an. James 4:19. Kung itaas na ko, halimbawa, therefore, to him that knoweth to do good,
and doeth it not, to him it is sin, sin, sin. James 4:17. Okay? Ready? Atong i-recite dunganan na to tanan aron ma-memorize na to ang atong memory verse. James 4:17. Therefore, to him that knoweth, to do good and doeth it not, to him it is sin. James 4:17. Dit mga bata, James 4:17. Therefore, to him that knoweth to do good, and doeth it not, to him it is sin. James 4:17. Dit mga bata, ano ma-memorize kayo na ito maayo? James 4:17. Ready? Say. James 4:17. Therefore, to him that knoweth to do good and doeth it not, to him it is sin. James chapter 4 verse 17. Hello mga bata, ako si Teacher Joy. Karon ipadayon na pud nato ang ato nga Bible lesson. Nakahinumdum ba mo mga bata tong ato nga Bible lesson tong niaging Sabado? Okay, tama mga bata, no, ang mga taga-Israelites nagdiman sila bag-o nga hari nga mag-lead sa ilaha. O karon mga bata, nakahinumdum mo kung si kinsa to nga hari nga ilaha nga gidiman. Tama ang pangalan niya kay si Haring Saulo. Ang Ginoo gihatag nila ang gustong sa mga taga-Israelites. Bisan dili tumuon the best nga kabubuton sa Ginoo para kanila. Ug karon mga bata, masulayan na jud ang kanang masulayan na jud ang kung unsa jud nga matinuman ng bagyod ni si Saulo ug mahibaw-an nato ni kung makapasarba siya ani nga best. Ani na mga bata, si Saulo gikurunahan na gyud siya ani nga adlaw ug lipay kaayo ang mga Israelites. No, kay believe kaayo kay sila kay Saulo ug proud kaayo sila ug naglipay sila pag-ayo kay naa naman sila bag-o nga hari nga ang pangalan kay si Haring Saulo. Apan si Samuel nagasubo siya mga bata, dili siya malipay, no, wala siya ikalipay mga bata kay kabalo siya nga kini nga si Haring Saulo dili mao ang the best gid nga plano din na sa Ginoo sa mga taga-Israelites. Kaya ang mga tao ra mga nagbuot-buot nga mao nila ang ilang gusto nga hari, pero dili dayon mao ang the best nga ihatag sa Ginoo, pero gihatag lang sa Ginoo ang ilaha nga gi-demand o gi-remind, no, ipahinumdum sila ni Samuel na sa mga nindot kay nga mga butang naghihimo sa Ginoo sa ilaha. Apan wala sila, gusto nila nagbuot-buot sila sa ilahang ginabuhat. O si Samuel mga bata nagasubo siya o kana nga gabi mga bata nag-ampo si Samuel. O pag-ampo ni Samuel adunay kusog kaayo nga dalugdog. Ug maotong sinyalis nga mga bata nga ang gisulti na Samuel kay tinuod. Ug ang mga tao mga bata nangayo sila og pasaylo ug nagahilak sila og nangayo sila pasaylo nga tungod kinakabuhat sila og sala dinha sa Ginoo. Ug gipakalma sila ni Samuel kay di na sila ni Samuel na ang Ginoo magpasaylo jud, no, kung kita matinud-anon ta og matinamonon ta sa iyang mga pulong. Tung pagsugod ni Saulo mga bata sa iyang paghari, buutan kaayo si Saulo og mapainugsanon kay siya mga bata, humble kaayo siya. Pero pagkadugay-dugay mga bata, naghimo siyang hambugiro. Mapahitas ko na kaayo siya mga bata. O naghimo siya na nagbuot-buot, naghimo siya og sacrifice din sa Ginoo nga dapat dili siya ang dapat ang maghimo. Dapat ang maghimo kay si Samuel. O nakasala si Haring Saulo mga bata kay dili maayo ang iyang gibuhat, kinabuot-buot siya nga dapat si Samuel ang magbuhat ato, pero iyahang kabubuton
aton yang gituman. Ug si Samuel giingan siya sa Ginoo nga mag-adto dito akang Haring Saulo. Ug ang giingon ni Samuel kay Haring Saulo nga mag-adto dito sa ilang mga kaaway nga mga Amalekites. Ug tingnon to ang mga Amalekites mga bata nga magbalik diya sa Ginoo. Apan ang mga Amalekites mga bata, wala din sila nangalaga din na sa Ginoo. Kapila na sila nakadungog sa Ginoo. Pero wala sila nagtinuman sa mga pulong diya sa Ginoo. Ug ang giingnan si Saulo nga mag-adto di sa Amalekites. Hugdon niya tanan ang mga tao dito. Ug pangpatyo nila tanan. Ug pang-gugon nila ang mga Amalekites. Dili lang ang mga Amalekites ang mga makasasala mga bata. Ikaw, ako, kitang tanan, usapot kita nga makasasala. Kung sa galing ang sala bata, ang sala mo na atong ginaisip, ginasulti, o ginabuhat, na dili malipay ang Diyos. Ingon pa diri sa Romans 3 verse 23 atong pagbabasahon. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. Di ba? Halimbawa sa sala mga bata kanang di ka matinuman sa iyong mama, no? Wala ka naga-disobey ka, no? Gisugo ka sa iyong mama pero wala ka nituman. Sala na bata og dili malipay ang Dios ana tungod sa sala nahilayo kita diya sa Dios, pero ang Dios nahigugma kaayo kanato og dili siya gusto nga mahilayo ka diha kaniya. Maong gipadala niya ang bugto nga anak nga mao si Jesus, no? Ingon pa diri sa 1 John 1 verse 7. Ug ang dugo ni Hesukristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala. Di ba si Jesus gilansan siya sa krus ug nainigawas nga dugo. Ug ang dugo lang ni Jesus ang makapasaylo sa ato ang sala. Kung wala si Jesus mga bata, dili mapasaylo ang ato nga sala. Ug ang si Jesus namatay siya, no? Apan nabanaw siya sa ikatulong nga adlaw. Wala siya nagpabilin nga patay. Anaa siya karon sa langit na nakiguban sa iyahang amahan. Karon mga bata, si Saulo ni adto na gyud siya dito sa mga Amalekites. Kung nakik-away sila sa mga Amalekites mga bata, di pangpatay nila ang mga Amalekites. Pero naging successful nga, no? Naging malampuson ang ilahang pagkik-away dito sa Amalekites. No, na purot, tanan, pero naisa ka tao nga, wala nga lagi, patay ka tong hari sa Amalekites na si Haring Agag. No, wala niya gipatay kay gihimo niya si Haring Agag nga murag trupi niya na ipahambog niya siya sa mga Israelites nga nagdala niya ang hari, pero wala siya nagtuman sa Ginoo mga bata. Di ba kaingon na sa Ginoo nga hugdon ta na dapat walay mabilin. Ug atong mga hayop ug mga bata, atong mga himsog kay nga mga hayop wala nila gipatay, no? Ug nasuko ang Ginoo kanila kay wala nila gituman ang Ginoo ug nagbuot-buot siya sa iyang gihimo. No, dapat kung ikaw bata, kung naa si Jesus sulod sa imong kinabuhi, dapat maging matinumanon ka sa iyang mga pulong, no? Kanang dili ka magtuman mga bata, di ba gisugo kasi mama sa paglimpyo, pero gibibutang na din ang mga basura sa ilalim sa imong katre na dili na siya tinuod, no? Kay paras aning kay Haring Saulo, no, dili kanang tunga lang yang gituman sa Ginoo, dili gid siya nag-obey gyud completely, no? Mauna siya si Haring Saulo, no, dili siya nagtuman. O si Samuel, mga bata, nag-uol kaayo siya, no? Ug nag-pray siya kay giingan siya sa Ginoo nga si Saulo wala nagtuman kaniya. Ug ampo siya, nagluhod si Samuel, ug nag-uol kay siya, ug naglililak si Samuel kay tungod si Saulo wala nagtuman diha sa Ginoo. Kay kabalo man si Samuel nga gitagaan niya si Saulo og instruction nga dapat tanan to hukdon tanan ang mga Amalekites pero iyahang gibilin. O di ba ingon pa sa James 4 verse 17 tung atong sa atong memory verse, atong pagbabasa sa James 4 verse 17. Busa ngadto kaniya nga nahibalo sa pagbuhat og maayo ug wala nagabuhat niini ngadto kaniya kini sala, no? Di ba kay si Haring Saulo giingnan na di ba siya sa Ginoo nga tanan patyo niya pero wala siya nagtuman, no? Kana bata kung kabalo na ka sa tinuod sa kamatuoran dapat tumanon nimo aron malipay ang Ginoo diha kanimo bata. O si Saulo mga bata ay kabaluman siya nga
Hala, nagmanilang puso ng ilang pakig-away dito sa mga Americans, naghimo siya istatlo sa iyahang sarili. No, di-honor ka niya yung sarili, nagpahambog kaayo siya, kay maayo kaayo siya. O nasuko si Samuel, dili maayo ang gibuhat ni Haring Saulo. Do, dapat kita bata kung naamantay mga, no, naamantay mga success na nahitabo sa atong kinabuhi, dapat dili na ito ipahambog, kay dili na ito nababuhat kung wala ang Ginoo, no, dili para sa dini kay Haring Samuel, tanawa naghimo siya iya itsura yang gibutang dili sa istatwa kay ala, pahambog siya og kanang proud kaayo ang mga taga-Israelites kaniya, pero dili ko niya mabuhat mga bata kung wala ang tabang sa Ginoo. Ug wala ko siya nagtuman sa Ginoo, no, kanang half lang yang gituman sa Ginoo kay wala niya gipatay tanan ang mga Amalekites. Ug nasuko si Samuel kaniya, ug giingnan siya ni Samuel mga bata nga karon wala nalipay ang Ginoo kanimo, Haring Saulo. O kwaon sa Ginoo ang imuhang gingharian. No, kanong gihatag nga trabaho sa Ginoo kaniya nga maglid sa mga Israelite, kwaon to sa Ginoo kay dili man siya nindot nga hari. Si Haring Saulo kay dili siya matinuman ng diha sa Ginoo. O si Haring Saulo nangayo siya og pasaylo ni adto siya dito ka Samuel nga niingon siya kay Samuel nga mangayo ko og pasaylo, pero si Samuel nakabalo siya nga dili tinud-anay ang pagpangayo og pasaylo ni kisa ni Haring Saulo, no, ana siya yang ginaisip lang loy madaot ko sa mga tao sa mga tao ani kay matanggal ko sa ako ang pagiging hari. Og si Samuel mga bata wala jud niya gipapasaylo si Haring Saulo. Ug sukad karon tanggalon na ka sa Ginoo sa imong pagiging hari ug ihatag kini sa mas maayo pa diha kanimo. Ug si Samuel na lang jud bata ang nagtapos sa trabaho ni Haring Saulo. Siya na lang ang nagpatay kay Haring Agag. Ug kung karon ikaw bata, kung wala pa si Jesus sulod sa imong kasing-kasing, ang imong first step, no, ang una nimo nga hakbang imong pagabuhaton aron nahimo ka matinaman din sa Ginoo. Kinahanglan nga dawaton nimo si Jesus, nimong manluluwas ug saligan nimo siya nga siya lang ang makapasaylo sa imong nga sala. Ug karon bata, gusto ba nimo dawaton si Jesus, nimong manluluwas? O at iduko ang imong ulo, ipigyo ang imong mata, ug sunod sa akong pag-ampo. Ginoong Dios, ginaangkon nako nga ako usa ka makasasala. Nagatuo ako na ikaw gilansang sa cross, namatay, gilubong ug nabanhaw alang sa akong mga sala. Ginoong Dios, karong adlaw ginadawat ko ikaw nga akong personal na manluluwas ug sulod dinhi sa akong kasing-kasing. Pasaylo akong mga sala ug tabangi ako sa pagbuhat og maayo ug mahimong matinuman mong diha sa imong mga pulong. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Teacher Mimi's back! Kumusta ang atong teachers? Nagpaila ba sila kanyo? Yes, very good. Nagpaila ang atong teachers. Very good kaayo sila, no? Si Teacher Ivy o si Teacher Joy. Ang atong memory verse na hinumduman pa ba? Sige daw. Yes, makita kini sa James 4:17. Nagaingon siya dito nga maghimo kita kung unsa ang maayo. Dili nato kalimtan nga magbuhat kita kung unsa ang kabubuton sa Dios. Pero bata, kung wala pa ka nakadawat kang Jesus, dili jud ka makahimo kung unsa ang kabubuton sa Dios. Una, ato ang tuuhan nga si Jesus anak sa Dios. Si Jesus gilansang sa cross, nagpaaga siya og dugo sa iyang gikan sa iyang kalawasan, namatay siya og pagkatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Dawaton nimo siya nga manluluwas sa imong kinabuhi. Bata sa atong Bible lesson, naagyud kanang resulta no sa dili gyud maayo nga buhat sama sa pagpamugos sa Israelites. Nagkaroon sila og dili gyud maayo nga hari. Ug si Saulo, disobedient pud siya. Wala siya nag-obey kay God completely. Half lang, tunga lang. Ug ang iyang gihimo, gidahig niya ang kaugalingon. Wala gyud niya gi-acknowledge si God nga mao ang nagtabang kanila sa imong kinabuhi bata. Ayaw gyud sunduga si Saul.
si Saulo. Pasalamati ang Diyos sa tanang panahon. Pinaagi sa pag-ampo. Ang pag-istorya mo nakanaang pag-ampo. O, dili gyud dayayon ang kaugalingon. I-acknowledge ang Diyos na nagatabang kanimo sa tanang panahon. Bata, ayaw kalimot nga na ay Diyos na nagauban kanimo. Imong pasalamatan. Pero, ikaw wala pa sigad sa imong kinabuhi. Now na, dawatan si Jesus ug tuuhan nga anak sa Diyos. Bata, sa atong sunod nga episode, invite your friends. Share our episode sa Messenger o sa Facebook. Bye-bye!